Okay, good morning, good morning. Welcome naman sa ato ang programa. Welcome to my FB page na YouTube channel. Kini inyong lingkod si Pastor Armando Ismontero ay nagbabalik. So, nining adlaw Lunes sa bulan sa February, year 2025. O mayong adlaw sa tanan. Mayong gabi ipod sa lain nga nasod. O atong ipadayon ang ato ang subject nga Three Destiny. Hapit na ta mahuman, hapit na ta matapos. O ato ang main theme, The Gospel of the Kingdom. Itong naging mga simana higalay so na itong natuki ang Final Destiny sa maong Three Destiny. Ang Son Promise, ang Final Destiny maong Bagong Jerusalem. O ang Slavesan nga wa kasulod sa gingharian, ang ilahang resident o Final Destiny mao ang New Earth. Mantala ang anak sa pagkawala o Son of Perdition, ang ilahang Final Destiny mao ang Lake of Fire. So atong balikan ang kining gitawag nga special ang mga katawan sa atong Ginoo nga diin nasakop sa tinuod nga iglesia o maoy pangasaw-unon, no? Muna gitawag nga sa atong pagkuan karon padayon sa pagtuon sa dili pa ko mo padayon akong ipangumusta ang mga nagsubaybay niini kadtong naingganyo og na intriga sa maong subject Three Destiny sa mga kapatid nako nga mga missionary Baptist nga naa pa sa kinang Two Destiny nga nagpabilin. I-challenge yung i-open mind, no? Yon yung i-close ang inyong mga panghunahuna o tistingin ninyo pagtuki ang Covenant Salvation nga diin nag-embrace sa Three Destiny. O ayong adlaw diha sa inyo, shout out Luzon, Visayas, San Mindanao. Now ato nang ipadayon na natas sa kanang gitawag nga isip asawa, no? Isip asawa ni Kristo kita nahimong iyahang luwasunon, no? Ang pulo nga luwasunon in the future pa, no? Kay gikaisip pa malanta karon nga na nakasal pinaagi sa bautismo sa faktual o realidad sa panahon nas pagbalik ni Kristo ug ihatang banhawn diya sa divine body diin kompleto na gyud, no? Nga pagkaanak o pagka wedded wife. So imo mabasa na sa Episo kapitulo 5:23 nga ang iyahang iglesia nga tinuod, no? Iyahang pagaluwason. O kini nga moong kaluwasan hapit na ni matud pa sa Romans 13:11 diri man ta kutob tong Sabado, kini nga kaluwasan hapit na nato na dawat. Yes, no? Mo nagi sulti sa Romans 13:11. Og nga sa nasairan ang takna nga karon kini mao na ang takna nga igmamata nagikan sa pagkatulog kay karon ang atong kaluwasan labi pa ka haduol kay sa diha nga bag-o pa kitang mituo. So wala ni nagpasabot sa kaning gitawag nga salvation from hell. Sa kini ka Covenant Salvation nga umaabot nga din wala ka nagtulog-tulog, wala ka nagdinanghag, ug imo gyud nga tinguha nga maapil ka sa kanang gitawag nga faithful bride. So mao na ambot pasabot sa Romans 13:11 kay si Apostol Pablo nakasabot gyud siya nga ang New Testament Church maoy gipasaligan sa ato ang Ginoo. So sa atong panahon karon galag soon wala tay ngalan. Matud pa sa Deuteronomy chapter 26 verse 19, kini nga kaluwasan na nagtandog sa atong kahimtang
atong pangalan o kadungganan. Wa magitay pangalan din no. Yani sa Korinto sagbot tas katiling ba no. O tungod kay ang trend manggod sa iglesia sa itong Ginoo dili manggod universalist, lokal manggod no, localized manggod ang gisugo sa ato ang Ginoo no. Wala ta mag-apil-apil anang universal nga system sa panggobyerno sa simbahan. Muna nga dili ta sinilhig ang dating no. Naatay authority pero lisod ta magkurom sa tibuok kalibutan nga diin sama sa uban nga mga iglesia nga universalist no. Wala na ilain pa nga ma-recognize din ang word nga Catholic no. Uban pang mga Baptist na takdan sa moong universalism nga doktrina. So dili pud sila maglayo panang iglesia sa tuang Ginoo. Klaro og tataw kayo igalaigsoon nga ipasiparate kita sa maong sistema sa panggobyerno. O ato ra mangyapon ang hisgutan ang specific nga panggobyerno sa simbahan. Ani ako naman ang nalakbitan sa akong latipang mga vlog na naka-record sa YouTube. Now kining gisulti is Deuteronomy chapter 26 verse 19. Mao kini mahitabo niya sa oras nga makumpleto na o na kaparihas na ni Kristo ang iyahang iglesia o makauban na ni Kristo, so naanatay pangalan o naanatay kadungganan higala igsoon. Maabot pa kini. Matod pa sa Deuteronomy 26:19, og sa pag butang kanimo nga ibabaw sa tanan nga mga nasod nga ihang gibuhat sa pagdaig og sa ngalan og sa kadungganan ug nga ikaw mahimong balaan nga katawhan sa Ginoo nga imong Dios ingon sa iyang gipamulong. So tumpak ayo igalaigsoon mga pasalig ni Kristo Jesus diri sa New Testament o mao gyapon sa Old Testament nga diin someday i-recognize na sa Ginoo ang iyang nang madaugon nga iglesia o iyahan ang tagaan o kadungganan o aduna kay pangalan o ang kining gitawag nga pagbutang kanimo nga ibabaw sa tanan nga mga nasod nga iyang gibuhat. So ikaw ang maghari, si Kristo ang pinaka-king, King of Kings and Lord of Lords. So officer ta no, kung makadaog ta og maghari tag isa ka nasod, duha ka nasod, lima ka nasod, depende sa imuhang pagkamatinumanon. So mao na nga ang pasalig sa Deuteronomy 26:19 nga matod pa igabutang kita no sa ibabaw sa tanan nga mga nasod nga luwas nga wala nakasulod sa gingharian nga naa sa gawas nga saved nations na Revelation 21:24 nga naara sila sa gawas ug ang ilahang hari maulay magdala sa sulod sa dungog ug himaya. Mga kaigsunan nga tarungon gyud nato ang atong mga pagpangalagad kaya dako kayo ang kaning gitawag nga bugti no, sukli sa ato ang faithful na service no. Pero igalaigsoon wala nagbase gyapon ni sa ato ang kaugalingon. By grace through faith gihapon mahigalaigsoon no. Una nga mangayo kita kanunay og mercy and grace sa atong Ginoo aron nga makabot ug maabot nato ang kanang gitawag natong damgo sa atong kinabuhi o ambisyon. Unsa man ang atong bation sa atong pagpaambit ni ining maayong balita? Yes. Di gyud basta-basta higalagsoon. Makahilak kita pan sa katapusan kita magakalipay nga nagadala sa mga sa maong mga binhi niini no.
So sa Salmo 126 verse 5 gikaingon na sila nga na nagapugas diha sa mga luha magaani sa kalipay. Siyempre, grabe kayo ang privilege sa gingharian, no? Himuon kang sama ni Kristo, paharion ka uban niya, pasudlon ka sa gingharian nga transparent glass, ang imuhang pagalaktan lunlon bulawan, dili na ka maunsa sa kalayo, dili na ka maunsa sa hangin, dili na ka maunsa sa no one can harm you, no? Tun kay naka-ambit ka sa divine nature sa ato ang Ginoo. Mo na pasalig sa atong Ginoo. So malipay gid ka. Pero sa ato ang pag-workout o pag-apil sa covenant training, di gid basta-basta. Daghan kayong iakakusal sa imuha. Sa ako alang akong na-experiensyahan, dili basta-basta. Daghan kayong acquisition. Unya dili kanila tuuhan, dito sila mutuo sa mga kanto-kanto nga istorya. Matod pa sa uban mga barber story, no? Nanaka dili kanila pangutanon, dili pug kanila i-cross examine kung unsa ka tinuod ang isyu nga giisyohan ka. So mo na ako ang na-experiencehan. Sakit kayo pero naanad na ko higala Egson, akong kanang gitawag nga reverse psychology. Sige pa mo pangdaot sa kuha kay binaritang bulawa na dito sa gingharian, no? Dugang pa sa pasahe sa Biblia sa Psalms 126 verse 6, siya nga magalakaw og magahilak, dinala ang binhi nga ginapugas sa walay duha-duha, mubalik siya nga may kalipay nga magadala uban kaniya sa iyahang mga binangan. Mao gina mga kaigsunan, dili man gud basta-basta ang kaning makapasal sa gingharian, no? Naagi na siya naagian gyud nga mga meticulous o mga trials sa iyang kinabuhi. Diin dili na niya maisip ang unsa ang mga kasakitan o mga pag-antos tungod naman sa maong kadaugan. Ang mando, mao ni ang mando magmanggihabuhaton kamo hangtod sa akong pagbalik. So mao ni mando ni Kristo sa iyang iglesia. Og hinahanglan kita nga di nato sayangan ang maunglod nga gihatag sa Dios sa atoa. Di nato sayangan ang mga opportunity, privilege ato gini siyang pahimuslan. Lucas 19:13 o kini giingon ni Kristo sa iyang iglesia, og iyang gitawag ang napulo niya ka mga ulipon, og sila iyang gihatagan og napulo kami na umingon ngadto kanila, ipatigayon ninyo kini hangtod sa akong pagbalik. So igalagson ang chance di ay nga maka-recover ta alang sa pag-invest nato sa gingharian samtang nga wa pa mobalik si Ginoong Jesucristo. Pero kung mobalik na, wala na rin chance o excited na ta nga mudawat kung unsa ang atong accomplishment sa diin nga ni-apil ta sa training. Pinadayag 3 versikulo 11, tanawa, muanhi ako sa madali, kupti pag-ayo ang imong nabatunan, aron walay tao nga makaagaw sa imong purong-purong. Galegson, na pagilay tendency nga makaagaw. So wala gyud eternal security ni ining kabinan salvation. Kaya magmatngon gyud og ato gining huptan kanunay atong ipadayon di ta mo retract og naagyoy mga pagpaningkamot higala igsoon base sa mercy and grace nga ihatag po sa atong Ginoo. Ang gusto lang sa Ginoo nga musubay lang kita sa maong latid o lagda aron nga magmadaogon ta, no? So dugang pa mangimbitar karon ang Espiritu Santo ug ang iglesia. So Galagson, pamati mo kay kanuna gini nag-imbitar, nagdasig ang balang espiritu ug ang iglesia usab, no? Nga mooy instrumento o gamiton sa ato ang Ginoo. Ang balang espiritu nagpasalig gina, no? Og those who asking and seeking for truth shall lead into whole truth. Mo na trabaho sa balang espiritu. Apan kung close-minded ka,
dili ka broad mind, oh. Ang imuhang naktun-an, imuha na lang gi sirad-an, di na nimo gusto dugangan, o dili ka researchful nga pagkatao, dili ka open mind nga tao, mura ka nang nag-ambak sa helicopter nga wala niya gi ablihan ang ihang parasut, no. So patay kay imbis kay ang order i-open ang mong parachute aron nga makasurvive ka, wa man niya ihamang gi-close permanente, no. Grabing pagkabagsak mo na nga uban nga mga magtotoo, no, nga ilahang gisirad-an ang ilahang mga panghunahuna, no. Mo na kanang gitawag nga produkto sa close-minded nga napas kangit-ngit, no, ngit-ngit pas mga tawag nga alkitran ang dating, no. Mo na nga di gyud mo sanag, di gyud mo hayag ang maayong balita sa gingarian sa Ginoo sa ihang kasing-kasing. Una dili pa ulahing tanan ang balang espiritu kanunay gining adunay special operation sa ihang mga magtutuo, o ang iglesia usab maoy giput up ingon nga agency o embassy sa ihang gingharian aron diha ang mga karnero mo pasilong o magpasakop o andam nga magpa-training sa maong nga mga kining gitawag nga sistema o instruction, o diha na makaplagan nga unsa ka matinud-anon nga mopalo sa instruction ang maong katawhan sa atong Ginoo. Ay kung kanding ka gahi kag ulo, mahibalaan gyapon ka diha. Kung iro ka, mahibalaan gyapon ka diha sa iglesia sa tuang Ginoo. Ay di man ka mulahot tay imo hamang balikon ang imong gisuka nga style o batasan na karakter. Kung anay ka, hibalaan gyapon ka diha. So wala mga kaigsunan. So matud pa sa pinadayag 22 bersikulo 16, og ang espiritu og ang pangasaw-unon nagaingon, umari ka, og siya nga nagapatalinghog paing na umari ka, ug ang giuhaw paariya, ug ang may tinguha paim na sa walay bayad nga tubig sa kinabuhi. O na po ni, no, na po isyo nga ang tubig daw wa daw kang tanan sa bautismo kay inumon daw ko, no. So wala man dili pa man karon, no. Kana mang nakadaog gigalag soon mo inom aning tubig sa kinabuhi, Revelation 22 verse 16. Dili man karon, sige matag inom mo tubig ron, no. Water therapy gani, pero wa mo kabalo nga ang tubig adunay mga gitawag nga wisdom o mystery sa pamaagi sa ato ang Ginoo, no? Sa iyang gingharian diya siyang trono, no, gaagas ang tubig niya sa law of cleansing, tubig ang gigamit sa Dios, although nga ang dugo giula sa atong Ginoo mo managod ang sagara na hitabo sa Old Testament na itabon ang dugo sa hayop unya magula gyud og dugo kay mo may demand sa sala god na for the wages of sin is death, so naagi patyon, pero wa nagpasabot nga literal gina nga mooy bautismo sa moong naikahugawan kay unang Juan 5:8 tubig ug dugo agree in one, no. So naay mga simbolikal sa pagtuon nato o so theology nga diin atong makaplagan sa ato ang pag-research tulong sa Ginoo. So unsa man ang pahimangno alang kanila nga atong gipambita niini. Mao kini ang pahimangno, sila gikinahanglan nga mudawat sa tambag sa Ginoo alang sa ilahang kaugalingon, no. Na may uban di man mudawat, no. Matupad Lucas 7:29, ug ang tanang katawhan nga nakadungog kanila ug ang tanang mga mananingil sa buhis miila sa pagkamatarong sa Dios sanglit
nabautismuhan man sila sa bautismo ni Juan. So, daghang nag-reject sa bautismo ni Juan. Apan ang mga Parasiyo ug ang mga batid sa balaod misalikway sa tambag sa Dios batok sa ilang kaugalingon sanglit wala man sila magpabautismo kaniya. So dili normal na higaligsoon nga masubo kita kung dili tatuuhan ang binhi nga atong gidala mauntay maghatod sa iha swerte di as gingarian iyang giairan. So gikan pa na kang John the Baptist daghang wala ni dawat sa bautismo ni Juan. Mao na mga kaigsunan. Para asa di ay magamit ang bautismo ni Juan nga Baptist, kini. Panidiin niyo ni o i-record niyo ni. Para asa di ay magamit ang bautismo ni Juan nga Baptist. Ato masabtan din ni pag-ipsot sa kapungot sa Dios nga moabot sa umalabot nga panahon. Mao day ni purpose galagson nga kung ang tao nga nidawat sa bautismo John baptism, dili Manalo baptism, dili Mormons baptism o whatever, ang mga founded by men, kung dili kadtog yung baptism nga bautismo ni Juan nga diin motoy giadtoan ni Hesus kay naay authority to gikan sa langit og wala na sila nagkasumpakiay ni Hesus. Mao day nay pag-ipsot sa moong kapungot, no? Kaya ang uban nga wa ni dawat sa bautismo ni Juan kandidato na sa kapungot sa Dios, no? Mateo 3:7 apan sa pagtan-aw niya nga daghan nga Parisiyo sa mga Sadusiyo ang midugok aron sa pagpabautismo, siya miingon ngadto kanila, kamong kaliwat sa mga bitin, kinsa bay nagpasidaan kaninyo sa pagkalagyo gikan sa kapungot nga umalabot? Di ba? So adtong wala ni apil sa dagan sa lumbang Kristohanon og nagpasakop sa tinuod nga iglesia sa tong Ginoo, kontento na sila sa ilahang grupo nga gipakasakupan ug nila gisusi kung napabanay connection dito sa original gyud nga iglesia sa tong Ginoo. So naa sila'y kabahin unya sa kapungot sa Dios. Apan ang iglesia nga nagmatinumanon og naa sa posisyon nga nangalagad og naninguha og nidaog, so dili kini makatangamtam sa kapungot sa Dios, no? Muna mga kaigsunan. Kaya ang kapungot sa Dios nabahin po ni, no? Asay kapungot sa mga dili luwas, napud say kapungot sa mga luwas nga dili matinumanon. Ang mobalibad nini misalikway sa tambag sa Dios. Yes, no? Matod pas Lucas 7:30. Og dugang pa, may katalagman ba ang nagpaabot sa mobalibad? Naa gayod. 2 Thessalonians chapter 1 verse 8, sa nagadilaab nga kalayo magapahamtang og panimalos diha kanila nga wala makaila sa Dios og kanila nga wala masinugtanon sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Tumpak, no? So duha diri ka klase ka mga kandidato sa kapungot sa Dios. Kadtong wala makaila sa Dios, nakaila pero giilisan, apil to sa moong kapungot, no? Unya kadto pong wala nituman sa maayong balita, no? Nasakop na sa iglesia. Unya wa mutuman sa reglamento sa moong iglesia sa tuang Ginoo og nagpabaya, nakaplagan nga wala nangandam o wala nagmatinumanon. So mahiagom gyapon sa kapungot sa atong Ginoo. Kinsa matud parik, kinsa silutan uban sa dili matino nga gidugayon sa pagkalaglag gikan sa tubangan sa Ginoo o gikan sa himaya sa iyahang gahom. So muna mga kaigsunan nga adtong mga sanga nga gibanggi kay na cut off
adtong wala ka appeal sa wedding kay nasyat upan, ready na to sa kalayo. Unsa nga klase nga kalayo? Mao na ang kapungot sa atong Ginoo. Dili na siya likupay ha. Kapungot sa ato ang Ginoo nga naglast na og 1,335 days mga kaigsunan. So diha sila puspusan, diha makatagamtam og disiplina kung luwas o naapoy dili luwas diya nga makahiagom sa silot. Kadto sila nga nangundang, may katalagman ba? No? So take note, galigsoon kadtong nangalagad og anay padayon. Nya niundang na ay katalagman. Oo, sila pagaputlon og isalibay sa kalayo. Imo nang mabasa sa John 15:6, kung ang tao dili magapabilin kanako, igasalibay siya sama sa sanga og malaya, og ang mga tao magatigom kanila og itsa sila ngadto sa kalayo og mga sunog sila. So mao ni wala kayo ma-explain sa mga to destiny mga missionary baptist, no, mga usas. 70 ilahang explanation diri. Kay kining kalayo pasabot din ang ilang interpretasyon mao ang imperno, no, kapungot man sa Ginoo ni galagsoon 1,335 days. So dugang pa 2 Peter 3:7, apan ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad pinaagi sa maura usab nga pulong kikatagana ginatipigan alang sa kalayo batok sa adlaw sa paghukom ug ang kalaglagan sa mga taong dili Diyos nun. Mao na ang sad kayo galigsoon. Kay pag renovate sa kalibutan, kining libutan nga puno na sa kaugawan, kalayo ang hinlo nini. Nya naa diha ang mga unfaithful save maapil sa moong kalayo tungod kay wala siya kapasar sa moong gitawag divine. No na mga kaigsunan atong masabtan ang mga kanang gitawag kapungot sa atong Ginoo. So naasay kapungot sa mga luwas, no, o nawala ang mga pribileo nila. Una nga kung imong basahon diya sa unang Korinto 3 nga di daw iksapayan, no, nanimahong anoos pero luwas man, luwas ra lagi, pero maura na nabilin kanang kaluwasan sa pagkaimpernuhanon, pero kaluwasan sa gingharian, mga pribilehyo sa gingharian pildi, no, wala, zero. Unang daghang mga kanasuran nga naa sa gawas sa syudad ug mao kini harian, no. So mo na atong sabtan. Unsa man ang angay nga pagabuhaton sa mga tao? So mao nanta, no, dili nila balibaran o dili balibaran ang tanyag sa Ginoo, no. Ang Hebrews 2 verse 1, busa gikinahanglan di ay nga himuon ta ang labi pa ka mainitong pagtagad sa mga butang nga ato nga nadungog, basi unya hinuon ato silang mabuhian. Grabe, no? Verse 2, kay kun ang pulong nga gipahayag sa mga manulunda malig-on man gani og nahiagom sa matarong balos, ang tanang paglapas o pagsupak batok niini. Verse 3, unsaon man nato sa pagkaikyas kung dili kita manumbaling sa maong dakong kaluwasan nga sa sinugdan gipamulong sa Ginoo ug unya gipanghimatuod ngari kanato pinaagi kanila nga mga nakadungog kaniya. So dinhinanta ko to bigala igsoon, no. So naagi mga katalagman sa nagbalibad sa Great Salvation, anong dako ni nga kaluwasan tungod kay nalangkob na mga dinhi ang ordinary salvation nga mo resulta ordinary people o special salvation nga mo resulta special people. So igaligson taas naman gayud atong paghinabi karon. Kini inyong ubosing lagad si Pastor Armando S. Montero ay nanamilit kaninyo og
dili niyo kalimtan sa pag subscribe o sa pag like o pag share, o hanggang sa muli magkita-kits tayo, o daghang salamat. God bless your heart. Bye bye.